Unta kung natawhan, panagat ang unang panginabuhian. O Barangay Ibo, sa kanunay, ikaw pag-aampingan. Panagat nga panginabuhian, sa kadaghanan may hatag ug kaayuhan. Pamukot, pamasol, panginas, ug uban pang pamaagi sa pagpanagat nakatunan sa matag ibuanon. Klase-klaseng isdang makit-an matilawan tungod sa kaabunda sa atong kadagatan. Dali na! Ubali kami! Atong isilibran ang kaninidol o kalambuan sa among barangay. Kini, Panagat Festival! Isip inahan sa barangay, akong gitanaw ang kaayuhan sa matag ibuanon. Kini ang Panagat Festival, naghatag og kaayuhan sa mga kabatan-unan ug nagpahibaw sa mga katawhan nga panagat mao atong panginabuhian. Isip nagdumala sa Committee on Tourism, atong ipabilin ang kultura o kabilin nga panginabuhian sa atong katiguangan, ang pagpanagat. Basta Ibo! Panagat Festival! Atong saksihan ang festival nga mihatag og importansya sa panginabuhian sa atong barangay, ang pagpanagat. Panagat nga naghatag og dakong kaayuhan sa atong barangay. Tungod sa kaabunda sa kanagatan, panagat mao'y unang panginabuhian. Tara na! Ug saksihan ta ang panginabuhian sa atong barangay, ang pagpanagat. Tara na sa Ibo! Ug sa ulugon ta ang Panagat Festival! Atong saksihan, panginabuhian, alang sa matag ibuanon. Taulugon ta ang kaabunda sa dagat. Pamaagi sa pagpangisda. Nga mihatag og grasya sa tanan. Mag-uban kita karong Abril 24, 2026 Alas 4 sa hapon, alang sa atong street dancing. Alas 7 sa gabi para sa atong Festival Queen o Grand Showdowns. Kini ang Panagat Festival! Tara na! Managat na kita! Kami